Abot na takim eh. Asa man ni dapita Cardong? Unsa pa man dahi, di pugon. Ha? Diri ata magistoryahanay, naugsa. Naabot na ta, hali. Hali uban sa kuha. Asa man dapit? Diri ata dapita magistoryahanay, kaning puguna ni. Diri apa man wala na daylain. Unsa man taon ka, oy kay gusto na ko nga nay privacy ba nga kita raduha nga walay lain makakita sa tuwa. Hadlok man kay diri Cardong. Nganong mahadlok man in taon ka kimi nga naa man in taon ko. Ay kahadlok ako'y bahala sa imo. Tara. Diri dapita dali. Ay kabala ka kay walay lain makakita diri ah. Dili ka magkasapal sa tag-iya diri Cardong. Kinsa may mga saba diri nga wala may tagiya, wala pa may tingkupras karon mao nga wa may tao diri mo bantay. Dali. Basig na ikuting Cardong. Sus Mary Joseph, naabot naman ng taon ka kuting rana. Ang importante karon nate pag-istoryahan. Sige, unsa din na atong istoryahan di ay? Unsa man taon ka oy. Gidalat ti ka diri sa pugon. Kaya na ako'y hangyoon sa imo karon dali diri sulod. Bingawa diri Cardong oy. Mao gani ni nindot no aron magkasinabot ang duha. Unsa din atong istoryahan? Yan dala ti ka diri karon kimi. Kay gusto na ako nga maipagawas na ako ang akong gibati sa imuha. Unsa din ang klaseng ibati? Dali ani mo na may balaan karon. Uban lang sa kuha dali kapita. Dili ko dito oy. Ngano man? Ngit-ngit man. Ay susoy ay kahadlok og ngit-ngit na sa ngit-ngit diri ta sa ngit-ngit magistoryahanay. Hulat sa. Unsa man? Dirihan na lang dahil sa hayag mag-istoryahan ay okay ra man gihapon. Dili yapon ka makahasabot. Dili nimo may balaan og dili ta mo sulod diha ah. Sulod ta diha sa ilalom sa pugon. Diha ta magistoryahanay sa ilalom sa pugon. Kay walay makakita sa tuwa. Wala man po'y makakita diri kay wala may tao. Dili ka makay basig. Nay makakita sa tuwa diri kay dalan baya diha ano. So mas maayo nang musulod ta diri sa ilalom sa pugon. Ay Cardong, Unsa man? muli na lang ko oy, dili ko dira. Anong muuli man in taon ka nga ako imuhang kauban. Mao gani no gibalikan di ka diri karon. Kay diri na ko makita og tinuod ang imuhang gugma. Basta mahadlok ko diha muli na lagi ko. Gusto man ka nga mauki na ta sundan akong istorya. Unsa man di ay? Basta diri ata sa sulod sa pugon kay ngit-ngit. Dili lagi ko diha mahadlok ko. Ayaw lagi ka hadlok kay ako imong kauban kay diri na ko ipakita na ko sa imuha nga tinudan na yung akong gugma sa imuha. Gusto na akong maipagawas na ko ang ako ang gibati. Saan ako to pagkita diha ang ngit-ngit man? Mao gani nindot no kay ngit-ngit. Tara uban lang sa kuha kay diri maabot na gyud ang ako ang dugay nga ginahulat gyud sa imuha nga mahatag nimo ang ako ang ginapangita nga kalipay. Dili ko diha oy. Gilawa-lawa man na diha. Unsa may naari og naglawa-lawa? Basig mapilit ang lawa sa kuha ba? Gusto maghaha ka nga maukay na ta. Lagi. Diri nimo mahibalan karon og mosulod ta diri sa ilalom sa pugon. Di ba ngiingon man ka nga magistoryahan na lang? Anong dalahon man kunin mo diha sa ngit-ngit? Mao gani no kay dugay naman gud na akong ipagawas na ako ning akong gibati. Gusto na akong mapagawas na akong gibati sa imuha ba. Asa diay na imong gibati di ay? Unsa man di purpose sa atong pag-uyab di ay kay gisugot man ko nimo, gisugot puti ka, so unsa may kulang? Ay syempre, ang ako ang kalipay o kalipay nimo. Unsa di nang kalipay? Mangyo ko nga paiskuron ko nimo. Ha? Paiskuron? Uyab naman ta so, wala akong hangyo sa imo nga. Kailangan imo na akong paiskuron. Ang sabot nato istoryahan na dili mag-iskor-iskor. Mao ding dalahon ko nimo diha sa ngit-ngit. Saan ito pagkakuan na ni pagka-okay o walay mahitabong nga nana? Bahala ka diha og muli na ko. Ano man ka? Muli na gani. Biyan ako ni mo diri Ay susoy, ingon ka ganiha mag-istoryahan na rata gusto ra kang ipagawas ni may mohang gibati. Nya unsaon man ni karon kimi nga akong gibati sa imo ha? Iul-ul ra na imong gibati Cardong, mato na ko. Kimi, unsa may mali sa akong istorya nga nung nalain man siya? Ang ako ra man unta nga mahatag niya ang akong kalipay.